Are you ready for the Word of God? Kung ready na ka, palihog og tindog. Excited kaayo ko sa pulong sa Ginoo. I know that God will speak. Dili ako ang musulti kung dili ang Ginoo. Ang iyahang espiritu mo'y makigistorya sa matag usa nato. Please open your Bibles with me. Kini nga hinubay sa 1 Samuel chapter 17. Dili lang nato ni basahon ang tibuok chapter kay taas na kaayo, but I will kuhaon lang nato diri sa verse 41 paubos. This is the story of David and Goliath. Kinsay nakaila ni David? Ni Goliath. Ato ning hisgutan ang ilahang encounter karong buntaga. Sa verse 41, and I will read dire sa Bisaya ingon. Si Goliath usab nagpaingon na kang David uban sa tigdala sa iyang armas nga naguna kaniya. Sa dihang naklaro ni Goliath nga si David usa ka batan-on nga gwapo ug pulahon ug aping gibiay-biay niya kini. Miingon siya kang David, iro ba ako nga imo lang dad-an og lipak? O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Unya miingon, duol dinhi kay ipakaon ko ang imong unod sa mga langgam sa mga ug sa mga bangis nga mga mananap. Mitubag si David, mianhi ka sa pakig-away kanako dala ang espada ug bangkaw, apan makig-away ako kanimo sa ngalan sa Ginoo nga makagagahom ang Dios sa mga sundalo sa Israel nga imong gihagit. Niining adlaw itugyan ka sa Ginoo kanako. Patyon ko ikaw og putlan sa imong ulo ug niini usab nga adlaw ipakaon ko ang mga patayng lawas sa mga Filistihanon, sa mga langgam ug sa mga bangis nga mga mananap ug mahibaluan sa tibuok nga kalibutan nga may Dios sa Israel. May Dios ang Israel. Last verse 47, ang tanang nagatigom dinhi masayod nga ang Ginoo wala magkinahanglan og armas ug sa pagluwas sa iyang katawhan kay ang Ginoo mismo ang makig-away ug itugyan niya kamong tanan kanamo. Magampo ta. Father God, salamat Lord that you are here. Imong presensya buhi aning dapita Lord. Salamat Ginoo sa imong mga katawhan nga imuhan ang giablihan ang among mga kasing-kasing ug among huna-huna imo naming gi-ready Lord to receive gikan kanimo Ginoo. Holy Spirit, Lord, I pray nga imong word karon mahimo ni nga fit sa matag usa nga mga kinabuhi. I know nga lain-lain mi og ipang-atubang sa among kinabuhi, Lord. But I know also, Lord, and I believe that your word, powerful, gamhanan, imong pulong Ginoo, timely, Lord, sa matag usa sa among kinabuhi nga makig-istorya karon, Lord God. Mahimo kami Ginoong Dios nga mausab, mahimo kami nga mabadlong, mahimo mi nga ma-encourage, mahimo mi nga madasig, Lord, sa imong pulong, sa pagpadayon, Ginoo, sa pag-atubang, Ginoo, sa amo ang kinabuhi niini nga panahon. Salamat, Holy Spirit, among gi-enthrone imong ngalan nining dapita, amo kang gisimba, gidayig, walay lain, Ginoo, nga mudawat sa tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingon, Amen. Maglingkod ta. Salamat sa pribilehyo, the privilege to preach sa pulong sa Ginoo karon. I have kanang prepared ani nga message, but ang title dili kaayo nako makuan unsay ako ang i-title, and I just remembered katong movie Facing the Giants. So mao na lang na akong i-title ani nga wali, Facing Our Giants. Kini nga chapter sa 1 Samuel 17, siguro nakadungog na kaani nga story. Kung dili ni siya ang pinaka well-known nga Bible story sa mga bata about David and Goliath. Sa ako pag nagtubo ko sa Bible Sunday school, favorite kaayo nako ni nga story
about ni David sa dihang iyahang gi-fight or iyahang giatubang. So sa kainkwentro si Goliath. Kinsay nakabaluan ni nga story, be? Balihon nako. Kinsay wala nakabaluan ni nga storya? Pataas ang kamot, ayog kaulaw. Kitang tanan nakabalo na gyud ani no? Ako lang i-recap kani nga chapter sa chapter 17 about David and Goliath. Kani nga panahon si David dili pa siya hari. He was anointed as king secretly sa dihang ning adto si prophet Samuel sa lugar nilang David. Pero dili pa siya hari ani, kuan pa siya shepherd, tigbantay og mga karnero sa iyang papa. In ani nga time ang hari si King Saul. Sa panahon ni King Saul danghad gayo sila kontra kaning mga katawan sa Israel, mga Israelites, ang ilang makontra sa ilang palibot, no? Gusto nga ilugon, no? Gusto sila mo ilog sa yuta, daghan kaayo nga mo fight sa ilaha og ani nga hinubay, ang ilahang kontra mao ang mga Philistines, mga Pilistihanon. So tanawon nato ang scene like a movie, no, daghan kaayo na ang naghimo aning kanang salida aning mahitungod sa story ni David o Goliath. Kung tan-awon nato ang first scene dinhi nga kampo sa mga Pilistihanon. Ug diri nga kampo sa mga Israelites, sa mga Israelinhon. No, dili man kuan man bukid dinhi, dili nagkampo ang mga Philistines, dili pod nga bukid nagkampo dinhi ang mga Israelites. Sa tunga-tunga naay patag. Sa tunga-tunga nila. One day usa ka adlaw ana, no, ready na sila mo fight, minggawas ang kining dako nga tawo. Gihulagway siya nga giant ang iyahang gitas-on ang iyang height. Gingon dito nga 9 feet tall, 9.9 inches. Sa bana, feet, day. Taas kay siya. Ako, kuan naman ko, no? 5 feet kapin. Siguro kaduhaon ko sa kadako ni Goliath. Ning gawas siya, ning adto siya dito sa patag. Ug iyang gihagit ang mga sundalo sa kampo sa Israel. Iyang gihagit. Ingon siya, kinsa tong makig-apagpili mo og isa ka buok nga pinakabantugan ninyo dinha nga sundalo ug makig-away nako, kinsay mo daog namong duha? Kung makadaog ko, kamong tanan mga Israelites, amo namong daog, amo namong sa pildi namong tanan, no, mahimo mong maulipon namo. Pero kung mo daog ang inyong alas, kaming tanan mga Filistihanon, mapildi pod min ninyo. Kaming tanan mahimo ming ulipon ninyo. Maotoy iyang paghagit ni Goliath sa kampo sa Israel. Sige siya hagit ani for 40 days. Ang tibuok kampo sa Israel, ang tanang mga sundalo sa Israel, nga hadlok sila. Tanaw pa lang gani daan nila ni Goliath. Si Goliath dili lang siya dako. Dili lang siya giant. Bantugan pagyud siya nga sundalo. Kung basahon nimo ang tibuok chapter diri sa 17, gihulagway si Goliath sa iyang dala, bugat kaayo ang iyang armadura, bugat kay iyang sanina, naapasiyay kanang tabon sa iyang ulo nga pila to ka kilo. Kung ilang timbango, naapa siya espada, naapa siya naay tigdala sa iyahang taming. So bantugan kaayo siya sa iyahang well known kaayo siya nga maayo kay siya nga sundalo. Mao na nga ang tanang kampo maski si King Saul nahadlok sila, wala sila'y makita nga mo fight against Goliath. Nga makita nila nga mudaog kay para silang tanan mudaog sad. And one day sa picture si David dito sa ilang balay gitawag siya sa iyang papa. Si David wala siya dito sa scene nga naa dito si Goliath og naa dito ang mga sundalo. Dito siya sa ilang balay. Nagbantay siya sa ilahang karnero sa iyang papa. Gitawag siya sa iyang papa, gisugo siya. Gingnan siya sa iyang papa, si Jesse. Gingnan siya, David, adtua imong mga igsoon. Si David naa siya'y tulo ka magulang nga tua dito sa gubat. O gisugo siya sa iyang papa nga moadto dito sa lugar nga naa dito ang gubat, padalon siya og
snacks, sandwich. Padalon siya og kanang mga pagkaon para sa iyahang mga igsuon. Dugay-dugay na siguro nga wala iyang igsuon dito sa iyang mga igsuon dito sa ilang balay, mao na nga nagimingaw iyang papa, gipadalan sa gisugo si David, padalon dito snack sa iyang mga igsuon ug mamalita kung kumusta na ang iyang mga igsuon. So si David, buutan man siya nga anak, ning sugot siya, ning adto siya dito, pila ka kaadlaw or pila ka kilometro iyahang gibiyahe padulong dito asa ang gubat. Pag abot niya dito sa iyahang na witness, ang iyahang nakita niya ang ilahang kampo sa mga Israelites nga puno sa kahadlok. Madungog niya ang pagsinggit-singgit ni Goliath nga kuan ka ng pagpasipala or pag-challenge sa mga sundalo. No, kaya ang mga sundalo nga dapig sa Israel, sa kampo sa Israel, nangahadlok man sila muna si Goliath, naisog pud siya kay wa koy mo kuan sa iyaha, walay mo fight sa iyaha. So mo na ang na-witness ni David sa dihang niadto siya dito sa lugar, no, di inaa dito ang pakigubat. Natingala siya, na intriga siya, nangutana siya kinsa maning Philistine, kinsa maning Pilistihanon nga nagasinggit-singgit og nakighagit sa mga sundalo. Ingon siya, iyang gingon diri, who is this uncircumcised Philistine? Kabalo ka ng uncircumcised? Walay tuli. Tanawa, iyang gi-describe. Wa siya nahadlok kinsa si Goliath, siya giingnan niya, kinsa man ang walay tuli nga Pilistihanon nga nagsigi og challenge, no, that he should defy the armies of the living God. Mo na ang statement ni David. Ingon siya nga, nakaminos ni siya kaning dako nga higante nga walay tuli, nakaminos ni siya sa mga sundalo sa buhi nga Dios. Mao na ang statement ni David. Sa diyang nadunggan siya sa iyang, sige siya pangutana, nangutana pa gani siya, unsa may ihatag sa kanang hari sa makapatay aning higantiha. So gisuyan siya sa mga sundalo palibot didto. Iyaha pa ganing magulang, gibiay-biay pa gani siya. Gibiay-biay si David, giingnan pa gani siya sa iyang magulang, nanapog ka, intrigero ka, chismoso kayo ka. Gipaanhira ka dinhi nga para mudala og snack karon. Unsa na imuhang mga gipang buhat dinha. Dinayon si David, nangutana ra manggug ko. Pero deep sa heart ni David, kabalo siya unsa iyang buhaton. Kabalo siya sa iyahang kinsa ang Ginoo, no, nga gi-challenge ni nining higante. So kaninga news, tungod kay wala man gyud mo fight ni Goliath, kininga news nga si David courageous nga nagkuan bitaw nagkuan siya, nagsulti siya ba against ato nga giant ning abot kang King Saul. Og sa diyang gipatawag siya ni King Saul, gipaadto siya tubangan ni King Saul, giingnan niya ang hari. No, giingnan si King Saul man ang hari, giingnan niya nga siya ang ni volunteer nga mo fight against ato nga higante. Dili katuo si Saul, bata pagod si David, gihulagway pa gani siya dinhi nga pula-pula og kuan, aping rosy cheeks tungod sa iyahang kabatanon. Dili katuo si King Saul nga siya ang mo fight, nga naa siya'y courage si David nga mo fight against Goliath. Pero ang tubag ni David, niingon siya dinhi, dugay na akong tigbantay sa mga karnero sa akong amahan. No? Sa verse 34, ingon siya, dugay na akong tigbantay sa mga karnero sa akong amahan. Kung dagiton gani sa leon o uso ang akong karnero, gukdon ko kini og lambusan og ilugon pagbalik ang karnero. Kung musukol siya kanako, gunitan ko ang siya sa liog og lambusan hangtod nga namatay. Kinsa ang gi-refer dinhi ni David? Ang mga lion o bear nga moilog sa iyang gibantayan nga karnero. Iyang gipakita nga kaya niya. No, ako kuan experience, dili siguro yung si David, dili siguro ko sundalo, pero naapo ko experience bisig gamay lang tungod kay nagbantay po ko sa akong mga karnero ug nakahimo ko
Protect sa ako mga karnero. Ayun siya din sa 36. Nahimo ko kini sa leon o sa uso o himuon ko usab ni anang Filistihanon nga wala makaila sa Dios tungod kay gihagit niya ang mga sundalo sa buhi nga Dios. Ang Ginoo nga nagluwas kanako, mao ni ang pinakalami nga statement ni David. Ingon siya sa verse 37. Ang Ginoo nga nagluwas kanako gikan sa leon ug sa uso, muluwas usab kanako gikan ni ana nga Filistihanon. Palakpakan na to ang Ginoo be. Wow, what a statement nga giingon ni David. So ning tuo si King Saul, unsay nahitabo, gihatagan siya. Gihatagan si David og kanang kay kung sundalo katagaan gyud ka og armor. So giilisan siya, gitagaan siya og katong kanang iyahang samantoy gihatag sa iyaha diri gipasulob niya kang David ang iyang bronze nga helmet, panagang sa dughan alang sa gubat. Pero unsay nahitabo, gihubo ra pod ni David kay dili siya comfortable. Dili ko pwede ani. Kanilang akong dalon tungod kay si David, kuan man siya, shepherd, na siya staff. Kanabitang kuan, sungkod. Dayon, naapod siya sling. Saan man ang sling? Sa atong panahon, karong panahon na wala na siguro nakaila ng mga bata, karon og tirador, no? Pero siguro diri sa ato ang lugar, kaning sling, equivalent ni sa tirador. Mo ni gidala ni David. And to make the long story short, kaya na long naman ang story, pinaagi sa usa ka before ning adto si David giatubang niya si Goliath, nagkuha siya 5 ka bato. Hamis nga bato iyang gipili, iyang gidala didto. Dayon pagkahuman isa lang ka bato, iyahang og sa story pa na sa bata pa ko gilambuyog. No, ang sling gilambuyog og iyang giigo kang Goliath. Asa na igo si Goliath? Sayang agtang sa tunga gyud sa agtang og katong batuha, maotoy rason nga na og ang giant na fell down. Nakuan siya, natumba siya og namatay. Og sa dihang namatay siya, gikuha ni David ang espada ni Goliath og iyang gipunggutan og ulo si Goliath. And the story nagsugod nga nahimo, na-end dito ang kinabuhi ni Goliath, pero ang story sa kinabuhi ni David, nagsugod lang dito nga nahimo siyang bantugan, nahimo siyang well-known, tungod kay napil din niya ang alas sa kampo sa mga Philistines. Unsa man ni nato karon? I have points here. Kung tan-awon nato ang kinabuhi ni David, sa dihang mo tan-aw ta sa pulong sa Ginoo no, mamalandong ta, atong tan-awon asa ta dapit nga kanang matudluan or madasig. Nakita nako diri sa kinabuhi ni David, no? Number 1 point is that ning stand up siya, ning barug siya. He stand up for the right thing. Ning barug siya sa insakto nga butang. Ning barug siya, no? in this passage, gibarugan niya kung kinsa ang Ginoo nga iyang nailhan. Siguro na hinumdum mo, kinsay diri last Sunday, naghisgot si Pastora atong birthday girl, naghisgot si Pastora about arise, no? Pagbarog, arise and shine. Nakita na ko ang kinabuhi ni David in this time sa iyang kinabuhi, nga ning barog siya, ning arise siya, ning stand up siya, para he stand up for the name sa ngalan sa buhi nga Dios. Kanunay na to madunggan dinhi sa dihang mukuan siya kinsa maning sundalo nga nagtamas-tamas or nag-challenge sa mga sundalo sa buhi nga Dios. Kanunay ginya iingon na the soldiers of the living God. Just as karon no, kanibitang mga fights, mga battles, siguro di nila to makita, mga physical nga mga gubat. Pero sa una nga mga panahon, in ancient times, in ancient world, basta gani, maghisgot gani og pakigubat, dili lang ni siya pinatyanay, dili lang ni siya pakitaay kung kinsay mas kusgan, kinsay mas daghan, but maghisgot gani og battles, maghisgot gani og gubat, maghisgot gud na og kinsay pinakagamhanan. In this chapter, makita nato og bisan pa sa mga daghan nga mga giatubang nga mga gubat,
sa mga katawhan sa Ginoo, kanunay gyud nga kung naa gani bato, kanunay gyud nga na ipakita kinsa nga Ginoo ang mas gamhanan. Kung ang mga Israelites makadaog ang ilang Ginoo, mas gamhanan nga Ginoo. Pero kung mapildi sila, maulawan ang ilang Ginoo. Makita nga ang Ginoong Ginoo, Dios. Kaya ang tinuod nga Ginoo mao man gid ang atong Dios. Amen. Ug ang mga kaaway, naapod sila mga Ginoo. Naapod sila mga Dios. Mao na nga every time nga naay battle, dili lang na siya, it's not just about kinsay kinamaayuhan, kinsay kinaisugan, kinsay pinakahana sa pakig-away, but it is a battle between, sa akong gingon, kinsang gahom ang mas dako. Ang Ginoo ba sa mga Israelites or ang mga Ginoo ba sa mga kontra sa mga Israelites? Ginoo nila. Munang sa verse 26 ingon diri, nangutana si David sa mga tawo nga nagtindog duol kaniya, kinsa ba kining Filistihanon nga wala nakaila sa Dios nga nagahagit sa mga sundalo sa buhi nga Dios. When David, sa diyang nakadungog si David sa pagipang istorya ni Goliath, pag-insulto, paghagit sa mga sundalo ni Saul, o pagpakita, nung kanabitang, grabe kayo ang pagpanamastamas ni Goliath sa mga katawhan, sa mga sundalo sa Israel. Pagkakita ni David, or pagkadungog ani, nakabalo siya siyang kaugulingon. He knew that he should stand up for the honor, dungog sa Ginoo sa Israel. Because the rest of the people, ang tanan nga mga nabilin dito nga mga sundalo, nanghadlok naman sila. Even Saul, nanghadlok sila. They were terrified. Ingon pa din niyo sa ka-verse. 40 days, 40 kaadlaw nga hinulat ni Goliath, wala gyud ning fight niya. Muna nga kung tan-awon ani nga scene, kung tan-awon ani murag pildi na ang mga Israelites kay walay makig-away ni Goliath. Pero tungod kay gidala si David didto, nakita iyahang gistand ning barog siya para sa honor, para sa dungog, sa ngalan, sa tag-iya sa mga sundalo sa mga Israelites. Amen? Karon po tan-awon nato sa atong panahon. In the Old Testament, ang mga Israelites muna ang mga katawhan sa Ginoo. But diri sa ato ang panahon karon, no, sa bag-ong tugon, kung gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, naa ba? Kung gidawat nimo kusgag amen. Once you receive Jesus as your Lord and Savior, ikaw ang katawhan sa Ginoo karong panahona. Ikaw ang sundalo sa Ginoo karong panahona. Amen? Sama sa daan nga tugon ang mga Israelites, sila ang mga katawhan sa Dios, sila ang mga sundalo sa Dios atong ilang panahon. Kita pod karon. Kung tan-awon nato, let us reflect, we are the David in this story. Kita ang David, og si Goliath, siguro dili na physical ang atong pakig-away, atong battle dili na physical. Si Goliath mo ni atong mga gipang atubang nga mga dagko. Na ba kay mga dagko nga gipang atubang karon? Dagko nga problema, dagko nga mga bayronon, dagko nga mga struggle sa kinabuhi, dagko nga addiction nga dili nimo it seems nga dili nimo mapildi ba? No, dili nimo madaog. Siyo na kay mga dagko nga mga problema sa relasyon. Sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, dagko nga mga gipang atubang, balatian baka na. Nga it seems murag mapildi ka. Mo kung ato nang tanawon, those are the giants. Those are the Goliaths sa ato ang kinabuhi. And in this battle, kung tan-awon nimo ikaw si David, o ang imong mga gipang atubang nga mga giants sa imong kinabuhi, kini nga moment, this is the battle nga magpakita kinsa ang mas gamhanan sa imuhang kinabuhi. Like I've said kaganina, ang ilahang pakigubat, dili lang kinsay kinamayuhan, kinsay kinadaghanan, but this is a battle nga magpaila kinsa ang mas gamahanan nga Dios nga gialagad. Huna-hunaa, if you are David,
Gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, nagpuyo na siya sa imong kinabuhi, and you are facing giants sa imong kinabuhi. Kung gialaw na sa Ginoo nga imo nang atubang, gusto siya nga makita nimo nga kung kinsa ang mas gamhanan sa imong kinabuhi. Mas gamhanan ba ang Ginoo? Mas able ba ang Ginoo nga motagbo sa imong pagkinahanglan? Or mapildi ba ka sa mga bayrono nimo? Mapildi ba ka sa mga problema nimo? Mapildi ba ka sa mga struggles nimo? Kinsa ba ang mas gamhanan sa imong kinabuhi? We have to know, kinahanglan makabaluta, nga mas gamhanan ang atong buhi nga Dios. Palakpakan nato siya mga igsoon. And gusto sa Ginoo nga mo stand up ka. Mo arise ta, mo barug ta, para anak nga honor. Anak nga dungog, nga mas gamhanan ng Ginoo. You know what? Samtang na malandong ko, we as Christians, kita nga mga Kristohanon, sa dihang gidawat nato si Jesus as Lord and Savior, we are called Christians. We even kanang kuan sa atong kaugalingon kanang atong iingon nga Kristohanon ta. Once nga ato ang gi-declare that we are Christians, nagdala ta sa ngalan nga Christ. Amen? Kasi mo yung amen. Amen. Gidala nato ang ngalan nga Christ sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan dili maulawan ng ngalana. Amen ba? It's very sad to say nga daghan kaayo nga mga Kristohanon. Giila nila, giangko nila nga Kristohanon sila, pero gipakaulawan nila ang ngalan nga ilang gidala, ang ngalan ni Kristo. Every battle dili di ay sulagma nga atong atubangon. Gusto di ay sa Ginoo nga mubarog ta. Gusto di ay sa Ginoo nga mu stand up ta for that name nga atong gidala. Dili wala ta nagdala sa ngalan sa atong pastora. Yang ngalan Pastora Lita Aliman. Wala ta nagdala sa ngalan sa atong network. Wala ta nagdala sa ngalan sa atong simbahan or sa may ngalan sa imong pundok. I want you to know you are bringing the name that is above every name, the name of Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kinahanglan mas makuan din nato na madawat nato na ba? Ato nang ma-reveal. Okay, somehow murag kuan lang ba, taphaw lang ang ato ang kuan ba nga, pagdala nga, Christian ta, Christian man ko. Dili man ko kuan. Pero, are you standing up ning barug baka ni anak nga pangalan? Wala ba na nimo pakaulawi ka ng ngalan nga imong gidala ka ng word nga Christ? Muna ang pangutana igsoon. Just like David was able to stand up for God. Ngano man nga nakabarog man siya para sa ngalan sa Ginoo. Because he knows God. Tungod kay nakaila siya sa Ginoo. Siguro wala pa ka nakastand. Siguro bago pa ka. No? Or dugay na baka. Pero wala gid nimo tinuod na ilhan kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. I tell you, you cannot stand up for that name. Dili gid ka makabarog. Dili ka makaingon nga mas gamhanan ang imong Ginoo kung wala nimo tinuod na ilhi ang Ginoo sa imong kinabuhi. So I challenge you sa pulong sa Ginoo karon, kinahanglan mailhan nato. Si David nailhan niya kinsa ang iyang Ginoo. Kay ngano man, naman siya experience. Sa iyang katong gibasa nato kaganina sa verse 34, naa siya experience kung kinsa ang Ginoo. Naa siya'y kasinatian kung kinsa ang Ginoo nga nagpa-deliver niya, nagpahigawas niya sa iyang mga kontra. Siguro dili iyang kontra mga sundalo nga mga higanti, pero iyang kontra mga leon o mga oso, bear. Sa iyang kagamyon, kuan ra gihapon na, kanang challenge ra gihapon na sa iyaha. Pero tungod kay naa ang Ginoo, everyday sa iyang kinabuhingon siya, ang Ginoo makahimo pagluwas kanako. Giluwas manggani ko niya atong panahon nga nagbantay ko sa ako ang mga karnero. Ang Ginoo pod, the same God nga akong nailhan, mausad ang Ginoo nga muluwas nako niini nga higanti. So mga igsoon,
The Word of God is challenging us karong buntaga. Ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Know Him. Don't just be a Christian by name. Ayaw lang nga, no, I know, no, katong mga sundalo dito nga nangahadlok sa line, no, sa mga kauban ni King Saul, iyang mga sundalo nangahadlok sila. Kani bitaw nga passage diri sa chapter 17, before ani nga mga chapters akong gitanaw, daghan na kaayo nga mga higayon nga sa dihang makigubat ang mga Israelites sa ilang mga kontra, especially kaning mga Filistinihanon, daghan na kaayo nga mga higayon nga makadaog sila. Before gani ani, nag-celebrate gani sila sa ilang kadaugan, sa ilang kontra, kay gipadaog sila sa Ginoo, gilabanan sila sa Ginoo. Pero somehow, these soldiers nga kauban ni Saul, wala sila tinuod na kaila kung kinsa ang Ginoo nga nagtabang nila. Basig ingon ana punta mga Kristohanon lang ta nga wala ta tinuod na kaila sa Ginoo tungod kay wala tay kaugalingon nga kasinatian dinha sa Ginoo. Kinahanglan mahisama ta. Maparehas ta ni David. Amen. Mailhan nato ang Ginoo kung kinsa siya tinuod sa atong kinabuhi. Aron kung moatubang ta og mga giants, we can stand. Makabarug ta sa dungog sa ngalan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay naka-experience na gud ta kung kinsa ang Ginoo. Nakabalo na gud ta, no? So padayon ta mga igsoon, ipakita nato sa atong kinabuhi nga dili maulawan ang Ginoo. Amen? Dili maulawan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa pag-ilan niya kung kinsa siya tinuod. Number 2, David, iyahang gi-risk. No? This is the risk that is worth it. Iyang gi-risk ang iyang kinabuhi and it was worth it. Girisgo niya ang iyahang kinabuhi ug nataplagan niya nga sakto gyud nga iyang girisgo. We learn ani nga story in the Bible. Ang risgo nga gihatag ni David, sa dihang ning volunteer siya, nga siya ang mo-fight ni Goliath, kabalo ka unsang risk nga gihatag ni David? Girisk ba niya nga mapildi lang siya? Girisk ba niya ang iyahang ngalan nga anak siya ni Jesse? Girisk ba niya nga pakaulawan lang ang iyahang mga igsuon nga nag-volunteer siya? Kabalo ka unsay girisk ni David? Girisk niya ang iyang kaugalingong kinabuhi. Because he could die. Tama ba? He could die. Iyang gibutang ang iyang kinabuhi on the line. Kita nagbasa man gud ta, nakabalo na ta sa ending. Nakabalo na ta sa story nga ang happy ending ani makadaog jud si David. Pero at that time nga nahitabo ni sa kinabuhi ni David, wala pa siya nakabalo. Gitanon nako ang meaning sa risk sa dictionary. It is a possibility of loss. Naay posibilidad nga mapildi. Mo na ang risk. Mo na ang gibutang ni David on the line. The possibility nga dili lang siya mapildi, mamatay pag yun siya. Tama? Dako kayo na nga risk nga iyang gihatag. The possibility nga dili lang siya mapildi, kung dili mamatay pag yun siya. Pero iyahang gibutang anyway. Iyahang giput on the line. Iyang givolunteer. It's just as if iyang gisurrender ang iyang kinabuhi sa point number 1 to stand up for the name sa dungog sa ngalan sa Ginoo sa Israel. So, yes, gibutang ni David ang iyang kinabuhi on the line. And if we are to be like David, kung gusto ta nga mahimo sama ni David, we have to prepare to risk everything. Ato ang kinabuhi for the sake of following Jesus. I just remembered the verse sa Luke 14. Luke chapter 14 verse 26 to 27, ingon si Jesus, anyone who comes to me but refuses to let go of father, mother, spouse, children, brothers, sisters, yes, even one's own self, can't be my disciple.
Anyone who won't shoulder his own cross and follow behind me cannot be my disciple. So unsa ang challenge? Unsa ang hagit that we have to face? Kung moatubang ka og mga giants, kung nag-atubang ka karon, na ba kay giatubang nga problema sa finances, na ba kay giatubang nga balatian, or na ba kay giatubang nga mga issue sa pamilya, sa mga relationship, ang next question, ana, what are you willing to risk? Unsa man ang imuhang kaugalingon, no? What are you willing to lose or to sacrifice or to risk in order to win those giants sa imuhang kinabuhi? Si David, tinuod, kaila siya sa iyang Ginoo. Pero kung nagsige lang siya ingon nga, maayo kay akong Ginooy, mapildi jud na niya ang giant. Gamhanan kay ang Ginooy, mapildi gyud niya ang giant. Kung sige lang siya ingon ana, pero wala niya gi-risk ang iyang kaugalingon nga siya mismo ang muhatag sa iyang self aron mo stand siya, makita kung kinsa ang mas gamhanan ang Ginoo, dili niya to ma-experience to nga victory. Tama ba? Sometimes we all know, kabaluta sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo mo provide. Ang Ginoo mo ayo. Ang Ginoo mo hatag og kalinaw. God is a God of peace. Pero sama ni David, matag usa nato, naatay kinahanglan nga ibutang sa line. Naatay kinahanglan nga i-surrender. Naatay kinahanglan nga i-risgo aron ma-experience nato ang victory nga giandam sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Sometimes people are so calculating. No, kita ba mga tao? Mo nang gamay ra kayo, ingon pa sa ako when I was in college, gamay ra kaayo ang mo venture og business because it's a risk. Kung mag-business ka, ang risk ana 50% malugi ka. 50% pod ana mo kuan ka, mo profit ka. Mohalin ka o mo ginansya ka. If you are willing to take that risk, then go on. Pagnegosyo. Muna nga, believe ko sa mga tao nga, mga negosyante, kay they are risk takers. As Christians, we are called, di ay po din sa Ginoo, to be risk takers. Kinahanglan willing ta to put everything on the line. Aron ma-experience nato ang victory nga giandam na sa Ginoo sa atong kinabuhi. Yes, ang story sa atong kinabuhi, dili pa nato makita ang ending. Saba ni David, wala man niya nakita ang ending sa iyang story nga napatay niya si Goliath, di ba? Pero right then and then sa iyang kinabuhi, nakabalo siya. Ning salig siya sa Ginoo. Ning salig siya kay nailhan man niya ang Ginoo. Nga muluwas gyud niya. Mausad sa atong kinabuhi karon. So, dili siguro ato makita ng ending sa atong story. Pero I tell you, kasaligan ang Ginoo. Kasaligan siya sa iyang promise. Kalasaligan siya nga sa ending sa story sa imong kinabuhi, mudaog jud ka. Makadaog jud ta, amen? Palakpaki ang Ginoo, nabi. Praise God. What are the things sa atong kinabuhi nga atong i-lay down, atong i-risk, atong i-surrender? Yun ang word nga surrender. No, si David iyang gi-surrender iyang kinabuhi to fight that giant. Naa po dahil sa atong mga kinabuhi nga kinahanglan nato i-sacrifice, kinahanglan nato i-surrender, kinahanglan nato i-risgo. No, kaning atong giatubang karon kaning COVID-19, this is a giant. Pandemic, dili lang kita mga Pilipino nag-atubang ani, tibuok kalibutan nag-atubang ani nga giant. Kung tan-awon nato unsa man ang risk nga that we have to take. Kung makadungog ta aning COVID-19, murag mahadlok ta. Murag dili na ta mogawas sa atong balay kay tan-aw nato
naara sa palibot, dili na to makita ang kaaway, ang dako nga kaaway like a giant nga karon nagdala og kahadlok sa tibuok katawhan. Mo na nga bisag nagbalik na ang physical nga pagsimba, di man gani nato i-risk atong kaugalingon nga muanhita, musimba physically kay mahadlok ta sa atong kinabuhi basig na palay COVID didto. Di ba? Kinahanglan daugon nato ni nga giant. Amen, kaning giant of fear against this virus. Pero dili lang po ta magpasagad. No, we are doing our part nga mo follow sa mga protocols, mga safety protocols. And let us stand nga mas gamhanan ang atong Ginoo kaysa ani nga virus. Kasaligan siya. So nagampo ta every day. No, bisan pa Saturday morning prayer, nagampo ta nga dili gyud allow sa Ginoo nga nay makasulod diri nga virus sa atong church. Sa dihang magtigom ta dinhi, gawas nun gyud ta dili gyud makasulod dinhi ang virus. Amen. But if you're not willing to risk your life, dito ra kasi imong balay. Okay naman, salamat sa mga online viewers nato. Okay naman nga naata din na, no? But lami gyud kaayo nga naata din nagkatigom ta. Bisag di ta magkakit-anay kaayo sa atong mga noong bisag half lang. We know you risk your life sa imong pag-anhi diri, but you are here anyway. Nabuntog nimo ang giant sa kahadlok mahitungod aning COVID-19. What are you willing to risk? Imong panahon? Imong time? Makwaan? Ready ba ka? Willing ba ka nga ang imuhang panahon, imong kabisi, imong ipadaplin? Kay mo spend ka og time sa Ginoo, mo spend ka og time in winning souls and making disciples, pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Are you willing to lay down ana? No, imong kaugalingon nga garbo. Sometimes ang tao ba dili man gani mo paubos. No, calculating kayo dili willing mo paubos kay abi pa lang makaluluoy. No, kanabitang mga issue sa relationships. Kuan ako sa ako ang kinabuhi nga. Wala gyoy magpabilin nga away or way magpabilin nga conflict kung naalay mo paubos. But sometimes, dili ta mapaubos kay abi pa lang ako'y nakasala. Siya may nakasala. Dili man ako. Dili ta willing mo paubos, dili ta willing mo risk nga atong tan-awon atong kaugaling nga kita mo'y luoy kay kitay nangayog pasaylo. Pero kung atong ihatag atong kaugalingon that we humble ourselves kay mangayog tag pasaylo, bisag dili kita nakasala atong gipaubos atong kaugalingon, di ba maka-experience kag victory? Pero ang matao say bisag Kristohano na, garbo lang gihapon. Ilang gihapon mo say og sorry. Nga mauman unta na ang gusto sa Ginoo nga mo paubos ta sa atong kaugalingon. Ug sa dihang mo buhat ta ana, kabalugid ta. No, ako kabalugid ko sa akong kinabuhi, sa akong pamilya. I know the secret of being kanabitang mo paubos ka ba? Aron na ay kalinaw. Sometimes we are not willing to sacrifice our own desires, our own pleasures, our own goals, our own agenda. Dili na to i-put on the line para maka-experience ta og kadaugan. Atong mga pagbati, emotions, ingnon kasi mong leader dili pa panahon karon mag-uyab-uyab, pero te in love man ko kaayo ko te. Siya ko kaya. Are you willing to risk that feeling? Nga imo lang sanang ipadaplin kay dili pa man nimo panahon karon. Aron maka-experience ka og victory, daghan pag-andam sa Ginoo nimo nga kadaugan, daghan pag naay giandam ang Ginoo nga right man sa sakto nga panahon sa imuhang kinabuhi. Ingon ang Matthew 16:25. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan si bisan kinsa nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod kanako, ingon si Jesus, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan.
Huna-hunaa sa imong kinabuhi igsoon. What are those things nga gusto sa Ginoo nga i-surrender na nimo, iput na nimo on the line, imo nang ihatag dinha sa iyang tiilan aron maka-experience ka sa kadaugan nga dugay na kaayong giandam sa Ginoo nimo. Think about it. Last nga point. God works and is still working in mysterious ways. Ang Ginoo, He is still in the business of defeating giants. Kani nga story sa Old Testament, it is still happening even karon nga mga moments sa ato ang kinabuhi. Even ani nga generation, God is still the God nga makahimo pagbuntog og mga giants sa atong kinabuhi. Kaila ba kaniya? Ilha siya. Padayon sa imong kinabuhi. Very important sa atong pag-conquer og mga higante sa atong kinabuhi. The example of David. Number 1, David was empowered by the Spirit of God. Si David, empowered siya. Naan niya ang Espiritu sa Ginoo. Why? Ngano nakaingon ko ani? There is a previous chapter, sa 1 Samuel chapter 16, verse 13. Sa before pa si David ning atubang ni Goliath sa giant, kini nga chapter sa chapter 16, mao ni ang hinubay katong giadto ni Prophet Samuel, si David or ang pamilya ni Jesse kay nangita si Samuel sa mupuli nga hari ni King Saul. Sa dihang gipalinya na ni Jesse ang iyang mga anak, wala man si David didto kay nagtugway sa iyang mga karnero. Pero pag-abot ni Samuel no, tanaw niya tagsa-tagsa ang mga anak, ang Espiritu sa Ginoo. Nag-ingon ni Samuel, wala dira. Nagtanaw ka sa physical nga appearance, pero ako nagtanaw ko sa kasing-kasing. Mutong pag-abot ni David, pagkakita ni Samuel, giingnan din siya sa Espiritu sa Ginoo, siya. Anoint him. There is a verse 13. So as David stood there, mao ni siya. So as David stood there among his brothers, Samuel took the flask of olive oil he had brought and anointed David with oil. And the Spirit of the Lord powerfully came upon David. And from that day on. So good atong adlaw sa dihang gidihugan ni Samuel, si David, ni naa na ang gakom sa Espiritu sa Ginoo kang David. Nahimo siyang nagiyahan sa Espiritu sa Ginoo. Mauna, nga after ani nga chapter sa gi-anoint na si David, morning chapter 17, sa dihang giatubang ni David si Goliath, puno siya sa Espiritu sa Dios. Maunang napildi niya ang maong higante. Kung tanawon nato, i-compare nato si David o si Goliath sa height, dako kaayo. Si David mubo. Kung i-compare nato ang status ni Goliath, kuan siya ka ng kumpleto siyang armadura. Kuan siya ka ng iyang experience, gikan pa sa pagkabata, sundalo na siya hangtod ning nahimo siyang higante. Pero si David, bata pa, wala kayo siya experience sa pakig-away. Kung tan-awon nato ang dala ni Goliath, intimidating kaayo. Puno tanan sa iyahang armadura, pero si David, unsa raman iyang dala, iyarang sungkod og ang iyahang tirador. Kung tan-awon nato physically, pildig yod si David. Pero naa sa sulod ni David nga wala ni Goliath. Mausad na sa ato ang mga igsoon. Kung tan-awon nato atong pagkinahanglan, tan-awon nato atong income, pildig yod ta. Kung tan-awon nato ang balatian sa atong kaugalingon, pildig yun ta. Kung tanawon nato ang kagubot sa atong pamilya, ang kagubot sa atong una-una, mga struggles, bisag kapila nato nga paningkamutan, kung tanaw nato physically, pildig yun ta. Pero I tell you, ingon ang pulong sa Ginoo, the battle is not yours. Ingon ang Ginoo, the battle is mine.
Naa sa sulod ni David, naa ang Espiritu sa Dios. That's all it takes nga nadaog niya ang giant nga si Goliath. Mausad na ang Espiritu sa Ginoo, the same Spirit nga naa kang David, mao po ng Espiritu nga naa nimo. Sa iyang gidawat nimo si Jesus as Lord and Savior, naa na nimo na nga Espiritu nga nakapahimo ni David pagdaog sa higante. I tell you, ingon ang puno sa Ginoo sa Zechariah chapter 4 verse 6. It's not by might, not by power, but by the Spirit, says the Almighty God. Dili pinaagi sa kusog, dili pinaagi sa katakos sa tao, kundili sa Espiritu sa Dios. So kung tan-awon nato ato mga giants, intimidating kaayo, hadlok kaayo tan-awon, pero sa sulod nato na ay mas dako ana nga angay kahadlukan, mao ang atong buhi nga Dios. Palakpakan na to siya mga igsoon. Amen? So, usa may lesson, dili na to atubangon ang ato ang mga giants in the physical. Atong atubangan in the spiritual. Let's fight in the spiritual world. No? In our prayer, in our devotional time, mauna ang panahon that we fight. Naa dinha mga igsoon, diha na to daugon, daan. Kay kabalutan na agi diha ang atong kadaugan. Amen? Ikaduha, unsa ang naa ni David nga nadaog niya? David has proven the power of God in his past experience. Sa kung giingon, kaganina, giingnan ni David si Saul, katong nagbantay pa ko mga karnero, na ay mga lion, na ay mga bear nga gusto mo ilog sa akong mga karnero. Ako silang gukdon, ako silang tiraduron, mga matay sila, mailog nako ang mga karnero tungod kay ang Ginoo nakahimo pagluwas nako ug kabalo ko nga makahimo pud ang Ginoo pagluwas nako ni ana nga higante. Naa siya'y experience dinha sa Ginoo. Dili siya mahadlokon, he was not fearful because he had faced giant-sized enemies before. Mga bear, mga lion. Inaana po sa atong kinabuhi mga igsoon. Every little thing nga challenge na gipaatubang sa Ginoo, ayaw naghamay-hamaya. Atubangan na with courage, with the Spirit of God, kaalam nga gikan sa Ginoo. Kay God is training you. Gitrain ka sa Ginoo. Aron sa muatubang naka o mga giant sa imuhang kinabuhi, mga dagko nga mga pagkinahanglan, madaog na nimo. Kay nga naman, in small things, gitrain naman ka sa Ginoo. For example, na kay gamay nga income. Be faithful anang gamay nga income. Hatag sa imong ikanapulo, iuli imong ikanapulo. Hatag sa imong offering. Kani example lang nino, kay I know inaana mong good ko sa akong kinabuhi. I was trained no sa akong mama. Sa kuan pa ko sa nag-eskwela pa ko, bisag gamay ra ang ako ang allowance. Muhatag jud ko sa akong tithes. Nahimo dyan na nako nga, dili lang habit, but it has become my lifestyle. Bisag gagmay lang. Ingon ang Ginoo, kung kasaligan ka sa gamay, saligan ka sa Ginoo sa dako. Amen? Ug sa dihang, nahimo nako na lifestyle, even karon nakatrabaho nako, naka-income nako, dili siguro kay dako akong income, pero dako na gyud para nako. Nahimo ko nga, gihimo ko sa Ginoo nga faithful. Nga muuli sa akong tithes, muuli. Muna nga bisan og crisis, bisag dagkog mga pagkinahanglan, makaingon ko sa akong kaugalingon nga, gipalabang manggani ko sa Ginoo atong niaging tuig, karon pa ba kaha? Think, kung nakay mga atubangon nga mga dagko nga mga challenges sa imong kinabuhi, think back of the great events in your past when you know God had worked on your behalf and God can do it again. God can do it again sa imong kinabuhi. Kung gipadaog si David, ni Goliath, padaogon po ta sa Ginoo sa mga Goliath sa atong kinabuhi. He can do it again and again and again sa imong kinabuhi because He is a faithful God. Tungod kay matinud-anon gyud ang Ginoo sa iyahang promise. In conclusion, kay na overtime nako, balikon lang nako no, the lesson sa life ni David. Stand up, barog. I pray nga mahimot ang mga Kristohanon in this generation nga mubarog ta for the honor of the name of God. Dili para sa honor sa atong simbahan. Dili para sa honor, para sa dungog sa Ginoo. Kay kung ang imong kinabuhi mabago, kisa may mapasidunggan.
Diba ang Ginoo? Kung may mong malinawo na imong pamilya karon, kinsa may mapasidunggan? Uy, ang Ginoo walay lain mapasidunggan igsoon. Amen? Stand up. I pray that we will be Christians that will stand up for that name. Ikaduha, I pray that we will be Christians nga willing to risk para sa Ginoo. Willing to surrender, willing to give up. And ikatulo, mahimo tang mga spirit-empowered Christians, mga Kristohanon, we will not fight dira sa flesh and blood, but we will fight in the spirit. No, gahapon Saturday morning prayer, it is our way, no? Pag-fight in the spirit, nganong gamay raman nga mga Kristohanon nga naa sa prayer. Are we not willing to risk our time, one arm o ani dini, to pray, to fight the battle para sa ato ang generation karon, to pray sa mga buluhaton sa Ginoo diri sa atong iglesia? Do we coward or naarata dito sa atong mga balay? On our comfort zone, dili ta willing mo risk? Are we spirit-filled Christians nga willing ta mo risk sa atong time, sa ato ang effort, atong i-risk? Aron mahimo tang mas in tune pagyud sa espiritu sa Ginoo. Magpapuno pagyud ta sa espiritu sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi aron madaog nato ang mga giants. Dili lang in the physical but in the spiritual world. And lastly, David, naa siya experience. I pray nga mga himo ta mga Kristohanon nga dili lang by name, but mga Kristohanon nga experiencado. Naka-experience ta sa kamaayo sa Ginoo. Naka-experience ta nga ang Ginoo, dili lang nato madunggan nga ang Ginoo mo provide, but naka-experience ta nga ang Ginoo mo tagbo. Naka-experience ta nga ang Ginoo mo ayo. Naka-experience ta nga ang Ginoo mo hatag og kalinaw. Naka-experience ta nga ang Ginoo mo protect nato. I pray nga mahimo ta nga mga like David, mo fight ta sa ato mga giants og angko nato ang kadaugan nga giandam na sa Ginoo nato. Let us pray. Father, we thank you for your word, Lord. Salamat kay Ginoo nga katong nga pulong nimo, dili lang tumulabay nga kawang. But Lord, your word is powerful. Mufit to, Lord, matag sitwasyon nga na ako mga igsuon karon. Mufit to sa amo ang mga kinabuhi, Lord, and mo come out me ang mga champions nimo like David, Lord. Mudaog mi sa mga giants, imong gialaw na mo nga among atubangon. Salamat, Holy Spirit. Thank you, Lord, your word will not return to you void, but it will accomplish, Lord, the purpose nga imo tong gipadala. Salamat, Ginoo, dungog ug himaya imo lamang in Jesus' name. Amen. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Salamat. Hallelujah. Isa nakadawat karong buntaga. Akong kasing-kasing kahilak igsoon. Daghan kay kog amen dito. Because nangita ang Ginoo mga David sa atong end time. Nga dili palanggaon ang kaugalingon kundi ilaban si Lord sa atong kinabuhi. Pinunduman ko gamay lang kayo testimony. Kung wala ko mo risk akong life, mubiya sa trabaho, kung magpagamit sa Ginoo, i-dedicate akong life, wala siguro kagalingkod karon. Pero akong gibutang akong kaugalingon sa line sa dihang naka-experience ko sa gahom sa Ginoo sa akong kinabuhi. Akong gibutang, Lord, mundang ko trabaho, mundang ko maestra. Ug akong tibok kinabuhi akong ihalad nimo. Ug katong action na ako, I put myself in risk kay 5 kabuk akong anak, akong banaayente. Wala po'y kasiguruhan ang iyang trabaho. Daghang nagkuan ako. Daghang murag nagbiay-biay nganong permanente na ka, nganong daghang kay nagkapas item nganong gibiya. But I risk because wala pa ko kabalo nga paingon day ko diri dalon sa Ginoo, but I tikang ko una katikang nga mahimo akong kinabuhi, mapuslan sa Ginoo tungod sa iyang gibuhat sa akong kinabuhi. Dako kayong risks gibutang nako. But imagine na igsoon ang value nga gibalik sa Ginoo sa kuha. Ang victory nga iyang gipalabang ko gikan sa 1983 hangtod karon. Walay trabaho,
5 kabuk anak, nakahuman tanan, makita nimo ang grabing grasya sa Ginoo. Nabalo og sayo, pero ang mga bata gipa-eskwela sa Ginoo. Ingon ana ang victory. Gusto lang ko makita nimo ba? Nagbasig gamay ra kayo ang imong peligro nga imong gihatag sa imong Christian life. Basig kulang pa, challenge ta sa kan David. Nangita ang Ginoo mga tao ngay butang ilang kinabuhi para sa kaymayaan sa Dios. Hallelujah. Kung na-challenge ka karong buntaga, tindog sa imong gilingkuran igsoon. Tindog sa imong gilingkuran and just commit our lives, Lord. Di siguro ta maparihan ni David. No, di na siguro si David. Si David is after God's own heart. Nagukod siya kasing-kasing sa Ginoo. But doon natay tinguha itong kaugalingon, Lord. Gusto kong makaabot, ana. Gusto kong mas experience, Ginoo, ang gisulti karon sa magwawali. Namustan ko. Panahon sa temptasyon, bisan o pakaulawan ko, bugal-bugalan ko. Ubarog ko, Ginoo. Utuman ko sa imong pulong, bisag peligro akong kinabuhi. Kung ikaw na, just pray a prayer this morning. Lord, gusto ko anang giwali. Gusto ko ganang mutubo ko, Lord. Maybe, Lord, sa unsang paagi, gusto kong mo sinati sa gahom nimo sa akong kinabuhi. Nga di lamang ni dila, Kristohanon kundili. Kristohanon ko nga tinukod at tubangan nimo, Ginoo. Lord, I pray for these people nga nag-silent prayers sa ilang kasing-kasing. Doon na gitinguha para kanimo, Ginoo. Lord, liguna ang mga kinabuhi. Liguna ang mga kasing-kasing. O Diyos, katong mga kaigsuunan pa nga gusto lang komportable sa ilang Christian life. I pray mo level up nga Ginoo ning katapusang kapanahonan. Doon na i-stand sa ilang kaugalingon, Ginoo. Tubangan sa mga tao nga nagapalibot. Sa ngalan ni Jesus, Lord God, ang kadaugan imo nang giandam namo. Kinahanglan amo ng abton, Ginoo. Ano mo nang lakton, amo nang kinabuhion. I pray sa matag usangan ni akaron. Imo imong gahom sa imong espiritu mamuhat namo. Just entrust everything to you, Lord. Sakto na gayto ang pulong nimo. Ang tanang nakadawat, Ginoo, I know. Doon na kay gibutang, Ginoo. Nga butang sa sulod. Ang kinahanglan i-action namo. God, as we raise our hand before you, among i-present among kaugalingon. Make us like you, Lord. Si David, nag-after nimo. Gusto mo after nimo. Just bless those hands. Sincerely, Lord, gusto mo pahimuot nimo ni katapusang kapanahonan. Because you are the Lord. You are the God of our lives. Salamat, Amahan. Balikon ako, Lord. Likuna na mga kamuta. Na nakadawat karong buntaga. Mamuhat pa dahil nimong espiritu sa matag usa ka kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mingog, amen. Ang tanan mo singgit, praise the Lord. Ang tanan mo singgit, mag-hallelujah. Hallelujah. Lingkod mo, mga igsoon.